The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. As following our customary procedure, the next few moments are devoted to silent prayer in order that we might be properly and academically prepared to concentrate on the teaching of the Word of God. Gikinahanglan ang atong angkon sa atong mga sala, pagkumpisal ni ini ngadto atubangan sa Dios nga Amahan, og siyam kasaligan nga mopasaylo nining tanan nga atong ikumpisal ngadto kaniya. He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apan kung dili ka pa usa ka magtotoo, ang isyu nga imong giatubang dili ang pagkumpisal kundi ang pagdawat pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga Dios ug manluluwas. Ug ikaw maandam pinagi sa pagbuhat nimo sa paghingalan usab sa mga sala aron ikaw maandam sa pagtuon sa pulong sa Dios. Therefore, let us pray. Let us pray. Lord, please use me as your instrument to touch others' lives. Help me not to be concerned about what title I hold, but instead that my life might show others your grace. We consider it a privilege, Heavenly Father, to have the freedom and the opportunity of fellowshipping in your word. Nagapasalamat kami kanimo pinagi sa imong grasya nga mao'y nagadala ka namo sa pagtapok na sa pagpaminaw sa imong balaang pulong nga mao lamang kini ang among panalipod gikan sa mga paagi sa relihiyon to confront any false teaching that religion tries to spread niining kalibutan ni Satanas. Nagaampo kami nga ikaw maghatag ka namo sa tukmang concentration, pagpunting sa among nauna, pinagi sa pagpuno sa Espiritu Santo kanamo. Hagita kami o Dios, og niining mga butang nga among pagaisgutan, og imong itudlo kanamo. Make these things a blessing to us, O Lord. All this we ask in Christ's name, our Lord and Savior. Amen. Og aniano sa kita sa atong pagtuon sa pulong sa Dios pinagi sa Vic Balbido Evangelistic Ministry through the YouTube. Og aniya kita grasya kining tanan nga gitapok na sa kita sa Dios og pinagi lamang sa iyang kaluoy, gugma o kortesiya na kitay kasanag o maayong pangisip o kita askil o naatas mayong panglawas. I hope nga naakas mayong panglawas apan bisan pa niya na ang grasya sa Dios igo na kung na natin mga alantuson sa kinabuhi o so kinitanan grasya sa Dios. We don't deserve it, dili kita takos, we don't earn it nor work for it, because it is grace. Unas tanan,
atong ipadayon ng atong gisgutan last time about the doctrinal blessings, ang mga panalangin. Ana ay unom kanagkalaing kategorya sa panalangin niining atong panahon, in time. Una niini mao ang spiritual blessings, invisible blessings, dili makita. Kini mao ang gitawag sa in English og orientation to objective reality, maximum amount of objectivity, the accumulative of all characteristics of spiritual adulthood. Ang tulo ka ang sa spiritual adulthood mao kining mosunod. The following: spiritual self-esteem, ang pagtanaw sa mong kaugalingon nga ana kay makuptan tungod sa grasya sa Dios ug sa mga pulong nga nahimo ng bahin sa imong kalag. It has become part and parcel of your soul. So spiritual self-esteem ang una. Ang ikaduha mao spiritual autonomy, ang imong gawas na, imong pagkakinaugalingon, spiritual autonomy. O ang ikatulo nga bahin mao ang spiritual maturity, ang imo ng espirituhanong pagkahamtong. Kining espirituhanong pagkahamtong tuod mao kini ang maximum contentment and tranquility of life. Ana kanay masinati na nimo kini ang maximum contentment and tranquility in life, regardless bisag unsa pa ang mga kahimtangan nga anaa ka, regardless of what circumstances we are in, anaa tay pagkakontento na. Now kini gumikan sa lihok sa mga pulong sa Dios nga nahimong bahin sa atong kalag, specifically God's integrity that is working and moving in our life now, from God's love, perfect righteousness and justice. Kining totoo magkuyog gyud sila. Love ang gugma, perfect righteousness ang hingpit nga pagkamatarong, ug ang hustisya, justice, all perfect. Now, mukabot ka niya ng ang sa imong espirituhanong pagkinabuhi nga ginganlan kini og super grace. Super meaning labaw pa sa ordinaryo. Super grace mao kini ang the stage nga diin ang usa ka magtotoo where the believer reaches spiritual adulthood, o ang gitawag sa Griego nga pleroma stage, the stage of fulfillment, and there is pagkapuno na niyana. So again, super grace is the stage where the believer reaches his spiritual adulthood and pleroma stage. Now, the believer at this stage now has reached capacity for life. Na iyan ang nakabot. Kanang ang o dapit nga na siya katakos sa pagkinabuhi, katakos sa paghigugma, katakos sa Now, the escrow blessings are and had been reserved by God in eternity past. Niadto pang kanitong wala pa ang tanan. Iyan na kining gi-reserba, iyan na ning gipundo sa Dios in eternity past. Hinumduman nato nga these blessings dili kini mahangyo, dili kini mapangayo, or cannot be prayed for. Kay kinahanglan mosunod kita sa perfect standard sa Dios. Ang iyang perfect standard is that we grow in grace and in the knowledge of the Lord Jesus Christ. 2 Peter 3:18, mao kana ang mando sa Dios. Human kita maluwas. Gikinahanglan ang ato ng pagpasibo niya ng mando niya, nga magatuon ta sa iyang pulong. Kay kinirang pagiha nga kita makakabuot sa pagkahamtong. Dili ka na atong nasayran lang sa mga
eskwelahan, mga universidad, nga mga kinaadman dili. Ang pulong sa Dios gyud, ang kahibalo o kaalam gikan sa pulong sa Dios that has become instilled in our soul. Mao na kana. And let us remember the three adjustments that man has to make to the justice of God. Remember, salvation, adjustment to the justice of God. Kinahanglan kita maluwas. Una, kita makapadayon sa unahan. So, mao nang una, salvation, adjustment to the justice of God. Number two, ang imo ng rebound. Kining term nga rebound. Sugod karon mao na kini atong gamiton, rebound. Inay sa pulong confession. Well, the general term is confession, pero ang rebound is the doctrinal terminology that we are using in our Bible study dinhi. Rebound, adjustment to the justice of God. Sa panahon nga kita mahigawas sa pakigambitay sa Dios, then we're out of fellowship. We are under God's discipline. Sa dihang kita makasala. Ug dili nato kana hinganlan, di nato na ikumpisal ngadto sa Dios. So mao kana ang rebound, adjustment to the justice of God. Kinahanglan mo-adjust kita sa justisya sa Dios niini. Ug ang ikatulo niini nga pag-adjust nato mao ang maturity, adjustment to the justice of God. So ug ato gud ning abbreviate na lang, the number one adjustment is satjog, number two ratjog, ug number three matjog. I repeat, ang satjog, salvation adjustment to the justice of God. Ang ratjog, rebound adjustment to the justice of God. Ug ang ikatulo, maturity adjustment to the justice of God. Matjog. Now, sa dihang ang tao musalikway sa tanyag sa Dios sa kaluwasan, by faith alone in Christ alone unta, sa dihang iya kining isalikway, he is condemned to the lake of fire. John 3:36 unsay gisulti, he who has the Son has life, eternal life. He who does not have the Son does not have life, but the wrath of God, ang kapungot sa Dios, magapabilin diha kaniya. Mao kini ang bersikulo nga nagasuportar niini, that when man rejects salvation by faith alone in Christ alone, he is condemned to the lake of fire. But sa laing bahin, when a believer, I'm talking to you as a believer, sa dihang ang usa ka magtotoo mo sa likway, sa rebound technique, sa confession technique, he is to be disciplined. Hebrews 12:6. Whom God loveth, he unsa? Chasteneth. Iya kining pamtangan sa pagpanton. So, timan-an nato kini mga magtotoo. Sa dihang kita mahigawas tungod sa pagbuhat og sala, unya dili kita mutagad sa paagi sa Dios nga kita mahibalik unta sa sod. Now, he is to be disciplined. The believer is to be disciplined. Ug tulo usab ka ang disiplina sa Dios, sa pagpanton sa Dios. Una niini mo knocking discipline. Mutuktok ang Dios nimo diha sa imong tanlag. Anak, balik sa sod, anak. Kay dili na ang imong dapit. Balik ka sa royal palace. So, kung mupatuo ka, musanong ka sa pagdapit sa Dios, nga mubalik ka, pinagis paggamit sa rebound, using the rebound technique, then you go back, instantly go back inside the divine dynasty. Apan kung imo kining iunsa, imong di nimo ibali, di nimo tagdon, then you will be disciplined by the knocking discipline. Apan kung dili kagihapon mo pa tuo, di ka mo kumpisal, di nimo ka na ihinganlan nga sa tupangan sa Dios, then mo hapak ng ikaduhang disiplina. The second stage is what? Intensive, murag magkainit na. Intensive discipline. Og sa ikatulo na gyud kung dili na gyud ka patuo,
Wa na lang gyud kay pagtagad, then God is going to impose on you the third, the maximum discipline, which is sin unto death. Wa ka na may po sa tubangan sa Dios, wa ka na may pagtagad niya og siyang pulong, then kuhaon ka na lang. Apan ikaw, magtotoo, adto ka sa langit. Wa matangtang ang imong kaluwasan, kay magtotoo ka naman. Unsang prinsipyo sa pulong sa Dios? Once saved, always saved. Sa dihang ikaw naluwas, luwas ka na. Okay? Now, when a believer retrogresses, musibog mo atras. When a believer retrogresses in his spiritual life, he becomes miserable. Mahimo siyang alaot, makaluluoy, here on earth and in eternity. Wa siya ganti. Yes, he's eternally saved. Hangtod-hangtod na gunang kaluwasan. Human kahatagis kaluwasan. Kung ikaw magtutuo na pagdawat ni mong Ginoong Jesucristo ngayon mo manluwas, you are automatically saved. But minus escrow blessings. Ayaw kalinti katong escrow blessings. Wala kini nimo. Wala didto sa eternidad. Ibutang lang tong imo unta nga mga kaayuhan, mga assets nga imuntang dawatonon, kawa man ka magtagad sa pagtubo sa iyang pulong, then ibutang lang na sa Dios sa Museum of Heaven with your name carved there. Tingali, tuwa na ka sa langit, magsuroy-suroy ka, makita ka sa imong Museum of Heaven. Uy, wa man ako yun na pahimusli ang suod niya na. See? For all eternity. Well, the principle here, what the righteousness of God demands, the justice of God condemns. And then we remember Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Okay? And let us also remember, by the way, the two major functions of every believer. Duha ka mga dagkong buluhaton, functions of every believer. Number one, as an ambassador for Christ. Number two, as priest. You are a believer priest. You function, your major function, as ambassador for Christ. Ikaw representante, tinugyanan kang Ginoong Jesucristo dinhi sa yuta. So, ambassadorship, ang function sa ambassador is what? To represent your panalitan sa human realm. Kung ambassador ka sa kanasod. When you are an ambassador, you are sent to another country. Ipada ka dito. Ingon nga representante. Ikaw tinugyanan ka sa nasod nga giikanan nimo. Okay? So supposing you are a representative of the United States of America to France, for example, ikaw tinugyanan sa nasod sa Amerika ngadto sa France. You are a representative of the United States to France. Ang priest, ang pagkapari, saserdote nimo, ang function nimo, mao ang pagrepresent sa tao nato ngadto sa Dios. That is the function of a priest, representing man towards God. But an ambassador is representing God to man. Mao kanay tulid na gyud nga pag-define niya na. I repeat, the function of an ambassador, ang buluhaton, ang tahas sa usa ka embahador, mao ang pagrepresentar sa Dios ngadto sa tao. So you are an ambassador. O as a priest, ingon nga usa ka saserdote o believer priest, magtutuo saserdote, ikaw magrepresentar sa imong kaugalingon
ug sa mga tao ngadto sa Dios. Klaro? Sumo ka na ang buot ipasabot. Now, kining duha ka mga buluhaton o gimbuhaton effectively work. Mahimo lang epektibo ang imong function ini when you follow the mandate of Matthew 6:33. Seek ye first. Unahas pagpangita una sa gingharian sa Dios o sa iyang pagkamatarong o kining tanan igadugang radya kanimo will be added unto you. Furthermore, the believer applies the mandate of 2 Peter 3:18. But grow in grace and in the knowledge of the Lord Jesus Christ. Apan, kinahanglan ka magtubo diha sa grasya o sa kahibalo kang Ginoong Kristo. Pangutana, unsaon man nimo pagtubo kung wa man kay pagtagad, wa kay interes, wa kay panahon pagtuon sa pulong sa Dios. Usan na kini gitan niya gihatag na ni sa Dios grasya. Kung maminaw ka lang, mauna ka na ang pagi with your concentration and focus. Ipunting nimo imong una-una sa gitudlo. Ug ayaw tanawa ka ng gatudlo. The principle is, it's the message, not the messenger. Ang messenger, representante o tinugyanan o instrumento, galamiton lang siya. Tutuki ang iyang gidang mensahe kay gikan kana sa Dios. That's how you grow in grace and in the knowledge of the Lord Jesus Christ. You see, ang Dios raba adunay 7,000 ka mga saad diha sa iyang pulong. 7,000 promises. Pangutana, pila naman ang imong naangkon o na-claim nga mga promises of God? Because God expects every believer to claim His promise. He has a lot of promises in the Word of God. Daghan kayo ang mga saad sa Dios. Ug ato kining tun-an as we go on with our discussion, ato kining tun-an in the future. So, God has 7,000 promises in His Word. So, ang pangutana na ko, how many promises have you ever learned by heart? Not necessarily memorized. Kaya dili ka na maong pagi. You have to learn by heart. Kay naatay sundon din hinga ingnon ta operation ang atong i-introduce nimo mao Operation SLA. Operation S, study. Operation L, learn. A, apply. So mao kanang ingnon ta murag agenda. Study, learn, apply. Study, learn, apply. Now, as we believers grow in God's Word, sa ato ng pagtubo niya sa pulong sa Dios, then His escrow blessings are just waiting for us. Did you hear me right? Nagahuwat lang. Nagapaabot. God's escrow blessings are just waiting for us. So as we grow in God's Word and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ, remember this principle always. It is God who blesses and glorifies Himself. It is God who blesses and glorifies Himself. How? By the believers reaching spiritual maturity. Sa atong pagkabot, pagdangat sa espirituhanong pagkamtong. Now, by the way, doon ay totoo ka ang nausap, ang spiritual growth, ang pagtubo ba ang espirituhanon. Unang ang baby believer, bata ka pang masuso, brephos sa pinulungan pang Grigo, brephos, bata, infant, masuso. So ang usa ka masuso nga bata in the human realm, unsa may what does he take
in order for him or her to grow up. Di ba milk? Gatas. Ang gatas din is compared to the basic doctrine sa pulong sa Diyos. Unya sa pagpadayon aniyang pag-inom sa gatas, basic doctrine, mutubo siya o magkakabot siya sa ang-ang. Ikaduhang ang-ang, mao ang adolescent believer. Na siya ay pagka-inunta, murag ulitaw ang kanang bayong-bayong baron, ingon nga magtotoo. And then, gikinahanglan gyapon ang pagpadayon sa iyang pagtuon sa pulong sa Diyos. Ang iyang tunan na dili, of course, ang iyang kanon siyang kalag, dili na milk of the basic doctrine, kundi intermediate ang mga doctrines na. Padayon siya, padayon. Hangtod sa pagpadayon niya, makakambot na yun siya sa spiritual, paghamtong spiritual maturity nga diin, mauna ka ng stage nga mature Christian o ikaw. You are now qualified to receive God's escrow blessings. Kay God is already glorified sa imong pagkabot niya na hamtong naguga. So, when the believer reaches spiritual maturity, God's blessings flow down the grace pipeline. Mudahili diha sa grace pipeline. And poured straight, ibubo na, diretso, ngadto sa hingpit nga pagkamatarong sa Diyos. Nga naadihagi sulob nimo sa imong kalag. Okay, balik ko na ako. When the believer reaches spiritual maturity, God's blessings flow down the grace pipeline and poured straight to God's perfect righteousness that's imputed to you, to your soul. Nakuha ba nimo na? Did you understand? Are you following me? So mao kini ibubo na sa Dios mo dahili na diha sa grace pipeline og diretso mo anha sa hingpit nga pagkamatarong sa Dios nga daa diha gisulob na sa imong kalag. And when that happens, listen, when that happens, pagkatabo niya na, God is blessed. Diha na ang Diyos mag-glorified. Like I said, it is God who blesses and glorifies Himself. Or we might say, when a believer is qualified to receive God's blessings because he reached capacity, then God is blessed. The ultimate objectivity is God's own pleasure. When a believer reaches spiritual maturity, sa diyang pagkabot na niya, pagdangat na niya sa maong ang-ang spiritual maturity, he feels content. Did you get me right? He feels content in whatever circumstance in his life. Ana na niya matagamtami ang pagkakontento. Wala siya craving sa uban pang mga unsa, mga detalyes kinabuhi. Kaya kontento na siya sa kung unsay naan na niya. Kaya mo ka na ang perfect supply sa Dios diha nimo or provision diha nimo. Basaha ang Philippians 4:11. Naa kana ang pagpatino nini, Philippians 4:11. Godliness ang gisgutan diha. Godliness is the synonym of contentment. Eusebia in the Greek word. Eusebia meaning fellowship with God. Godliness na kanay pagka Diyos nun with contentment. Remember Philippians or 1 Timothy 6:6. Godliness or contentment is great gain. But as a believer, ingon nga usa ka magtotoo, ayaw gyud kalimti ang 8 ka mga momentum tests. You remember what we have taken up? 8 momentum tests. Old sin nature, people, thought, panguna-una, systems, mga sistema ni Satanas ng kalibutan, arrogance, ang pagkamapahitason, hatred, ang pagkamasukanon, madumtanon,
pagkalagot, uguban pa, hatred, complex. And then number 7 is disaster. Tingali mga disaster mo abot sa imong kinabuhi. Now expected gini sa atong kinabuhi ingon nga magtotoo. Disasters. Na may tabo sa pamilya, na atong trabaho o mga disgrasya, disasters. Nga this is inevitable. Maabot ra gyud na. So mao kini ikapito nga pagsuway sa usa ka magtuo. Pagsuway sa iyang pagtuo is faith. Ug ang ikawalo nga mo'y kinagrabihan nga pagsuway mao kaning prosperity. You will be prospered. Mo uswag ka, mo asinso ka, o madato ka, maadunahan ka sa tanan nga mga detalles kinabuhinan nimo, kontento ka ng panahon apan gitistingan ka. Moabot ng panahon nga kana mo'y pagsulay kung ikaw nagapadayon bagihapon sa pagkamatinud anon pagbarog sa pulong sa Dios nga nahimo ng bahin diha sa imong kalag. So, kung balikon nga, the worst thing that could happen to a believer is when he starts to reject Bible doctrine. Now, ako kiningi hisgutan sa mga past lessons nga, what is the worst way that you become miserable in life? As a believer, ingon nga sa kamagtuto. What is the worst way? Nga may tabo nimo. The worst way is when you start ignoring, rejecting Bible doctrine. Sigurado nga you become miserable. So, let's remember again the 8 stages of reversionism. Reversionism, dili ni backslide or unsa. Reversionism, mura na kag ni reverse. Ni kanang mitalikod, nausob na. Totally usob. Like reaction and distraction. Mo-react ka na sa unsay gitudlo sa pulo sa Dios. Murag mo reaction ka dayon, murag mag-ako'y giigo niyan to. See? Nawa ka kay bawa diya katong nagatudlo, mas daghan na siyang panahon nga naigo siya una itudlo niya. See? Because may exception why na-exempted sa pag-igo sa pulo sa Dios. Kay sakit ng kamaturan, di ba? Truth hurts. Makes you uncomfortable. But it is the truth. The truth. Frantic search for happiness. Nga ikaw murag nagkasalimuang na pagpangita kalipay. Kaya wala naman kay kalipay. Wala naman ang mga pulong sa Diyos nga nagahari niya sa mong kalag. So, mangita ka naglaing kalipay. And then number 3, Operation Boomerang. Ang boomerang, di ba mo musumbalik. Unsay imong gipangandoy, musumbalik nga ikaw mamiserable hinoon. That's number 3. Number 4, emotional revolt. Ang imong pagbati mo rebuild na. Number 5, locked in negative volition. Murag na sirhan na yun, nasirado na ang imong pagka-negatibo. Murag na na'y pagkausab. Number 6, black out of the soul. Murag na anay pagka-paong, di na brown out, kundi black out. Total darkness sa imong kalag. Number 7, scarred tissue of the soul. Nanat kay uwat diha sa imong kalag. Nakita man nimo ng uwat? Unsay imong makita sa kauwat? Di ba nagahi? Tungod na sa usa ka samad, yaning naayo na siya, panay uwat. Gahi. Nanay uwat ang imong kalag. And number 8, reverse process reversionism. Ambot pasabot tanan reverse na, tanan baliktad na sa Tagalog pa. Nagka-usab na yun. By the way, mga ito 8 ka stages of reversionism which we will discuss also lengthily some other time. By the way, a believer cannot pray to be blessed. Timan na to ni.
Dili makaampong sa kamagtotoo aron siya mapanalanginan, dili. That's out of line. Wa ka na magsubay sa perfect standard sa Diyos, sa protocol sa Diyos. To be blessed, listen, to be blessed, it is to reach spiritual maturity, na ng capacity stage, by growing in grace and in the knowledge of the Lord Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Ayaw na kalimting nga bersikulo. 2 Peter chapter 3 verse 18. And once the believer reaches that capacity stage, sa diya makabot na niya, makadangat na siya na, diha ang Dios mo bo na sa atong gisgutan nga escrow blessings. Adto niya ibo dito sa grace pipeline. Diretso gyud ngadto sa hingpit nga pagkamatarong sa Dios nga naa na diha sa imong kalag, imputed at the point of salvation. Gisulob na sa Dios nimo sa dihang ikaw midawat kang Ginoong Kristo nga imong manluluwas. Kining tanan grasya. Grasya, unsay bot pasamot sa grasya? Lihok sa Dios para sa tao. All God's grace, provision. Iya kining tanan. That's why we keep on saying, we do not deserve it, we do not earn it, we do not work for it. Kay grasya man. Ang grasya mo kanang palisi sa Diyos. Mo kanang lagda niya. Remember Operation DWE. Ayon na nakalimti. We do not deserve it, we do not work for it, we do not earn it. Ang grasya, by the way, as we define, is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done at the cross. Binisaya, ang grasya mao ang tanan nga gawas nun ang Dios sa pagbuhat ngadto sa tao. Pinasikan sa unsay na buhat ni Kristo didto sa cross. Thus, there is a big fight between grace and works. Bugno kini sa ingon ta espirituhanong bugno. A fight, a big fight. War between grace and works. Always consider Ephesians 2:8 and 9. We have been saved by grace through faith. This is not of ourselves. It is a gift of God, not of works, lest any man or anyone should boast. Mao na ang atong angay hinumduman nga wa gyud tay mahimong buhat nga mapahimuot nato ang Dios. Nothing. It's only God who can glorify Himself, not us. Now, sa laing bahin, ang Salmo 8:4 nagasulti sa Salmo ni David. What is man that you are mindful of him? Unsa man ang tao nga nagaatiman ka man gyud niya, nga ikaw naga-huna-huna man kaniya. Si David misuwat ni ining salmo samtang siya didto sa field watching his flock. Read Psalm 8:1-9. That's David's praises to God's awesome majesty. In Psalm 9:7-10, the Lord reigns forever, a perfect judge, a refuge for the helpless, a stronghold in times of trouble, and who will never forsake those who seek Him. And remember Jeremiah 29:13, which says, if you truly seek me, you will find me. So ang pangutana, how intimate are you with God? Unsa na kasuod nimo ang Dios? Unsa na ka kasuod ngadto sa Dios? Do you feel the thirst and hunger for Him and His Word? Naa ba kay na sinati nga kauhaw
ug kagutom alang kaniya ug sa iyang mga pulong? Mao kanang unang pangutana. Number 2 question, are you tired, stressed out, and worn out of the hassles and details of life? Gikapoy ka na ba? Na-stress out ka na ba? Naluya ka na ba? Tungod sa mga hassles and details, sa mga detalyes kinabuhi. Ikato nga pangutana, o di na ni pangutana, ikato kundi ang Diyos nagahuwat, patiently waiting. In fact, He is just tapping His foot and waiting for you to come to Him with a childlike faith. Ingon nga usa ka batang gamay nga anaa kay ka hinangop ngadto sa Dios ug siyang mga pulong. Basaha usab ang Juan 16:33 ug Salmo 27:1. Read all this, naa diha daghan kayong hisgot niya na. Ug ato naman gihisgutan nga kining atong panahon is the age of grace, most exciting age of believers, age of equal privileges and equal opportunities, unique age, ug unsa pa diha daghan kayo ang description nining atong panahon nga atong gipahimuslan. And gani ako nang giingon nga this age will culminate during the rapture. Og this is called exit resurrection, nga mao kini ang sunod nga hitabo sa mga magtotoo. Tanang mga magtotoo, sack gown will be raptured, will be snatched away by the Lord. And we will meet Him in the clouds diya sa pangadot. Gawas paningin kining atong panahon is what we call age of apostasy. Unsa ibot pasabot sa apostasy? Daghang mga tawo kasabot niining apostasy. Okay, paminaw. Apostasy is the action of revolt, of lawlessness, of disobedience against God and against His will. Mao kanang apostasy. Kay kini kung word nga apostasy gikan kini sa root word apo and stasia. Ang apo departing from. Ang apo from, departing from. Ang stasia stand or ang imong baruganan. So, og tapuon na nato ang imong pagbiya na sa imong stand, departing from the truth, ang buti pasabot. Mao kini ang panahon sa apostasya, age of apostasy. Ang mga tao nagkalayo, departing from the truth. Mao kini niya kita dinhi sa taliwa gyud sa age of apostasy. Secondly, the literal definition of apostasy is derived from a Greek word. Third, the apostasy had its historical origin of the angelic revolt against God. Ni mo mabasa diya sa Ezekiel 28:11-19, Isaiah 14:12-17. Ang ikaapat, the apostasy of the human race sa tibuok kaliwatan sa tao, and its origin, the curse and the revolt of Adam and Eve, begins God and the original acts of disobedience in the Garden of Eden in Genesis 3:1-7. Evaluated also by 2 Corinthians 11:3 and its effect on the human race by the imputation of spiritual death with it, Romans 5:12. Number 5, we have seen the apostasy of the unbeliever, which has two distinct and interrelated aspects. First of all, ang apostasy, the negative volition of the unbeliever, ang iyang pagka-negatibo toward God consciousness in Romans 1:18-28 and Psalm 19:1-6. And secondly,
the apostasy of the unbeliever toward the gospel. Ang iyang hilayo na sa kamaturan, sa maong dili magtotoo toward the gospel. Wa gyud siya gana, wa siya interes. And of course, it means that the unbeliever who rejects Christ as Savior commits the worst sin on the face of the earth. And that's the sin that's never forgiven, as our Lord specifies in Matthew 12:31 and 32, either of this life, on the face of this earth, or in the age to come, the eternal state. Dili na mapasaylo kanang maungsa. Unsa ka grabe di ay. And that is the sin against God's law, which is rejection of the Lord Jesus Christ as Savior. It is the one sin for which Christ could not die and did not die on the cross. And that's why ang Juan 3:26 nagaingon, siya nga nagatuo sa anak may kinabuhing dayon. Apan siya nga dili mutuo sa anak, wala siya'y kinabuhi. Hinunua ang kapungot sa Dios, magauban kaniya, magapabilid diya kaniya. The one sin for which Christ could not die and did not die on the cross was the sin of rejection of himself as Savior. And that is a sin, as a matter of fact, that grows out of his finished work on the cross, sa gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. If Christ had never gone to the cross to die for the sins of the human race, He died for the imputation of Adam's sin. Namatay siya sa imputation sa original nga sa ni Adan. To die with reference to every old sin nature. To die with regard to every act of personal sin that anyone and all of those three categories of sin would have condemned man to the lake of fire. But once there is a Savior, the Savior takes care of the sin problem. Mao kana. Grasya. Gasa sa Dios si Ginoong Jesucristo. But now man still has free will. Naman siya kabubuton. And so, out of the provision of salvation comes a different, unpardonable sin. Di na mapasaylo nga sala. And that unpardonable sin is man's negative volition toward Christ. Ang iyang pagsalikway na yun kang Ginoong Jesucristo. And of course, religion as the devil's ace trump confuses man about salvation. Mao ni naka lawgaw, gikutaw, pinagi sa relihiyon nga dili maluwas ang tao. And there are all kinds of different religions on the face of the earth. Di ba naman tingali ka niya na? Satan has a little religious niche where every person has got something false, where everybody who wants to go in a false direction. Mauna ka na. Nga, gikinahanglan sa tao ang pagtutok niini, hatag ini og dakong timbang-timbang. Mao kana gikinahanglan sa tao nga aron siya makatag-iya, maangko niya ang relasyon ngadto sa Dios. Pinagi sa ang pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Dinhi una kita kutob ug magapadayon kita sa atong paghisgot, pagtuki niini. Let us pray. The scripture declares God in this manner loved the world, that He gave His only born Son, that anyone believing in Him may not perish, but have everlasting life. God sent not His Son to the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. He that believeth on Him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. Jesus Christ went to the cross. He died for the sins of the human race. He removed the barrier between man and God so that man can step across into eternal life by trusting in Christ as Savior.
And therefore, as you sit here with your eyes closed to assure you of privacy, you have the option right now of making the greatest decision of life, the decision that brings you everlasting life, deliverance from the wrath of God to come, the lake of fire. Becoming a member of the royal family of God, having righteousness imputed to you permanently, and that is the decision to trust in Christ as your Savior. To believe that He died on the cross for your sins, that's the only thing that you have to do to get eternal life, and that's the only thing that you can do to get eternal life. You cannot do anything else. In response to the question, sirs, what must I do to be saved? The answer came back, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. The way to eternal life is faith in Christ. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Let us pray. We thank you, Heavenly Father, for that so great salvation which you have freely provided for us through your uniquely born Son, the Lord Jesus Christ. Although we do not deserve your love because of our sinfulness and unfaithfulness to you, you have ever been faithful and always will be to your word. Make us always realize and be aware that you and your word are the only two immutables throughout the universe. And realizing that always, may we make these two immutables our priority in our present life, thus reaching our goal, which is spiritual maturity. We thank you, Father, for your wonderful protocol plan for each one of us, members of the royal family of God, which you have taught us in your word, a plan which is the best and the highest. We thank you for the fellowship which we have shown for each other, the true doctrinal concept of Christian fellowship, which has developed within us as a result of doctrine resident in the soul. All these we ask in the name of our wonderful Lord Jesus Christ, our only Savior. Amen.